guys, good afternoon. Welcome back sa aking YouTube channel. It's me again sa Blang Bisaya. So, karon guys, mga ako'y mi guys. Kay wa na mi kahoy sugnod. Dari ra gud pud sa dool sa among bahay. Aron mi diri mga ahoy kay na may kahoy daghan. Naguban-uban man is Procopio na, Procopio. Ha, Cooper. Naguban-uban man si Cooper. Si Cooper mapuno jud ka marsiko ron. Ha. Uban-uban man ni siya. Gahapon guys, diri mi nagkuan mi diri guys, nangita mi kalabasa. So nakakuha mi og tulo ka buok. Tulo ka buok kalabasa. Ara mo kalabasa guys. Among kalabasa. Anya, nanguha mi gahapon. Nakakita mi tulo ka buok. Tapos amo ring gidaoban di ari. Nya mo to niingon mi nga balikon karon ang kahoy. Na may mga kahoy yang gipang tapok. Yang basak guys. Basak. Init eh. Suwaw. Suwaw. Balik mas Cooper o man eh. Huwag ning kuyog. Di makita guys. Suwaw man. Init pa manggod. 4 na sa hapon diri guys, pero init pa. So tabang sa ko. Wala na sako. Ay wala ay, sino ba? Sino sako? Kana sako ba? Ay kana aron maplastar ka hoy ba? Na nagkatatin niya taman. Daghan ka atong kahoy diri guys. Kuan man na siya guys kanang kahuya. Ha? Natumba sa bagyong udit niya. Karon patay naman si Ja. So daghan ka atong kahoy. Di problema kahoy karong panahon na guys. Kinadaghan ng kahoy. Pang sugnod. Sukad pag bagyong udit ba. Nya muli sa ko kadali kay magkuha ako kuan sako kay kulangan namang sakong gida usara manggod ka buok. So muli ko kay mangkuha ako sako kuha po ko puspuro kay nagdaob ni daoban na mo dito. Lagangat lagi ko. Maorgan ito gihangat naman ko. Hangat man.
dukon guys kay among dauban. Asa na yung kahaon sa magdaog? Asa yung kahaon nga sa magdaog? Kuha asa na unang sako uy. Doon. Muna siya guys. Ang magdaob. Gidaoban na mo kay para napuy aso-aso ba. Para malimpyo pud siya. Gihatod ni jag anam guys kay duha man ni kasako guys di man madatanan. So nya di pud madaog duha ra kasako napay kuan ako ra siguro ning banganon. So giunan niya hatod ang isa nya karing usa na pod nya diretso kami uli ini kauman. Sa una guys, sa wala pay bagyong udit, limpyo kay ni dinhi guys. As in dinhi limpyo ni nya pag human daw sa bagyong udit guys, grabe ng lambo ang mga sagbot oy Ginoo ko. Kabir crop mo'y grabe kusog kaayong tubo ang kabir crop. Among bay lagi ang palibot sa among bay mura na mig way natad paita nya dinhi sa una kani dinhi kamaisa ni diri sa una sa kuan pa mi high school pa mi siguro elementary kamaisa ni dinhi anamo. Tsaka ni dinhi kalabungan kana dinha abot pa din na ang mais namo sa una dinha abot bang mais namo dinha sa una nya maulag ito pagkahuman sa bagyong udit grabing labungan naman in town oy Ginoo ko. Nasyak lagi ko pag uli diri namo diri kay pag abot mo ang among ad sa baboy natumpag na among ad sa baboy kalabungan na kadto kana na amo na ad sa among baboy kana wa na mahitsura nya puro nakabir crop napungot ko nagtan-aw ba ano nga
magsuhol na pud ko og pakbas ana balig ambot mahuman ba nagduha ka adlaw kay magbuhi kog baboy, magbuhi mig baboy insa kinahanglan lagi siya limpyuhan una kay basig nay has. Grabe jud as in. Sa una ko pagkahuman sa bagyong Udit, lapot-lapot ang pananaw sa mga tao. Wa joy mga kahoy, wa puro kuan. Pero pag human sa bagyong Udit nga ni uwan, ay grabe. Hapit di na makita mga bahay. Sa kadaghang sagbot nga nanubo. Tambok pa jud kayong sagbot, ang mga sagbot nga nanubo, tambok kay tanan. Banganan na rin siya guys. Okay. Tingnan man siya nga banganan rin niya. Adto na mi guys, nangulay na mi guys, nangulay. Ulay na mi guys. Maura to guys. Thank you for watching. Bye.